pagbuk sa mga turista site, sa mga tourist site sa probinsya sa Sugbo. Iplanuhan mga katropa nga ipaagi na online. Detalye sa report sa iron nato kini pinagi sa pagpamati ni katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, Grigi. Yes, sa tuyo karon nga malkontra ang nagkagrabe nga kining suliran kalabot sa online scam, partikular na sa pagbook og mga nagkariyang mga tourism activities diri mismo sa probinsya Sugbo. Ang Provincial Tourism Office pinag-usab sa pagtambayayong sa Cebu Provincial Government ikatakdang mo develop og mokabat sa 1.9 million pesos nga online booking platform o website diha mismo sa social media og online nga ipakita og ingon man ihatag ngadto sa mga Sugboanon isip usab ilahang mabisita kung galing ni sila musuroy paingon sa mga kaniyang dapit ug ingon man turista o turismo diri mismo sa probinsya Sugbo. Kinang gipahibaw sa pangulo sa Provincial Tourism Office nga si Rowena Montesilio gumikan kay nakita nga grabe ang kini karong mga pagsiyaw sab ni karon na kaniyang online booking scam diya mismo sa social media diin ang mga turista nga nagyawat itaon sa ilahang budget mailad pa diya mismo sa mga pagbook online. Giparehag ni Montesilio kung galing matigayo na ang kaning nasigutan nga online platform diya social media ug man ngadto sa website katakda usab nga mamonitor ang bahin sa kini karong pag-abot ug ingon man ang ginikaron sa mga bisita matag karon og unya sa mga nagkaniyang dapit diri mismo sa probinsya Sugbo. Gawas pa niini gikatakda usab nga magtambayayong ang kini nasigutan nga gagamahanan sa probinsya Sugbo ngadto sa mga LGU, partikular na sa bagatang bahin sa probinsya Sugbo sama sa lungsod sa Alegria, Sambuan, Hinatilan, Oslob ug Malabuyok nga makigtambayong ug ingon man masusab sa nasigutan nga system ang kining ilaha nga pagbook sa nagkaniyang mga lugar nining maong mga lungsod gumikan kay nasayran ni Montesilio nga mao kini ang labing mga adoonon nga mga lugar diri mismo sa probinsya Sugbo kung mahisiguta og pagdagsa sa mga turista. Sa ato mga katropa diha nga nagalubog og nakanap ang pananaw inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga mapagtar sa itong mga mata aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin alang sa Pilipino para sa Pilipinas. Kaya katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.